Okay, good afternoon everyone. Dili lang ko magpaabot sa uban, no? So right now ang available si Emily, si Lizelle o si Mr. Lamorin. Abot to makadungog ba si Lamorin? Anyway, I'm recording this one class. Ako ning i-record. So later on ako ni post ako ang YouTube channel, so makita ra gyapon ninyo ni. So, gi-welcome na ko si Miss Emily, si Lizelle. Kung nadunggan ko ninyo, thumbs up. Oh, ito yan. Kung madunggan ko ninyo, thumbs up. Thumbs up lang. Kanang ay lang i-on inyong thumbs up na ay kuan diha na ay si tawagan na. Imitikon diha nga pwede ka mo send og thumbs up. Okay, very good. Makita na ko ninyo, dunggan ko ninyo, no? Si Lamorin na lang o si Erica. Hello, Erica. Mayong hapon. Madunggan ko nimo, Miss Erica. Madunggan, sir. Okay. Sige, i-mute ka ha. Si Lamorin na lang. Put ka nito hanan ni di makasulod. Ngadungog. Okay, so welcome to our Society and Culture with Family Planning. The first ever nga nag-online class ta. Akong paabot ta nga naatay klase at 1 o'clock because gamay raman ta, 12 raman ta kabuok. So if kaya ra, pwede ra nato nga mahimo ang klase nato kay 12 raman ta kabuok. But some circumstances, there are those nga dili ka join. I will understand. Pero kamo nga nanikamot mo join, of course, naapod mo special nga si tawagan na. Ang akong ihatag sa inyong effort na mag-join. Wala gyud ninyo gi-miss kining opportunity magkita-kita ta even though dili lang online. So, I will not be giving module. So, dili ko maghatag og printed module. Ako ang sa tawagan na. Akong i-share diri sa online kung unsay next ninyo nga module. Unya kanus ang passing date. So, for those of you na wala naka-join, for those of your classmates na wala naka-join sa atong online class karon, of course, mangutan naman to sila, you can just share. Inyo i-share kung kanus nato ipasa unsa ang mga module. Pero as I've said earlier, kaning ato ang meeting karon is recorded. And I would like to remind you also nga atong meeting will last only 40 minutes. Kay mora na siya allowed sa aning Zoom application. So if ever dili nato mahuman after 40 minutes, if ever lang ha, akong i-off then maghimo na pud tagkuan. Pero dili na pud necessary nga mag-join na mo. Padayon lang nako akong recording. So muna atong himuon karon, no? So I hope naka-record na ni siya. Okay, yes, it's recorded. Okay, so let's continue. Let's start with our class. So society, culture with family planning. Sa inyong first module, nagdawat ninyo and it has the explanation kung unsa ang society, unsa ang culture, unsa ang mga basic na mga kanang definition of terms. So naa diha. So since naman ta sa modular classes, dili na to ma-cover tanan. So as much as possible, kanihanglan ato ma-count o ato ma-discuss ang family and then family planning. This is a very nice topic. This is very nice subject kung naanto tayo face-to-face class. Pero nice gihapon siya, especially for you kung naamoy time nga magtuon mo by yourself. So kani siya social interactions, nahatag na nako siya last time. Nakita na ninyo last time, naana na siya mga
sa inyong module, the first module, na dito ang mga definition of terms. So dili na to ato isa-isahon ni siya. Pero ako lang po siyang in brief unsa ning social interaction. Social interaction class kani parehas ani. We're interacting teacher student nag-interact. So gitawag ni siya social interaction. So pinaagi sa action, pinaagi sa practices, daghan siya form ang interaction. So naay mga ways na naay mga natay interaction. Nowadays, internet, Facebook, naay siya mga interaction. So daghan o mga interaction nga kahitabo. So since we're studying social study or society and culture, we are going to define kung unsa ning mga social interaction or social processes. Cooperation. It is the interaction amongst individuals or groups to achieve their goal or promote common interests. Parehas ani, we have cooperation. Meaning, kamo diha, namo diha sa inyong asa mo comfort of your home o asa ba mo karon sa inyong naba mo sa inyong nagbiyahe ba mo karon, naatay interaction. So, but our form of interaction is cooperation. We cooperate. Why? We are focusing in one goal, and that is you learn, I teach. So muna siya ang atong goal. But there is another one, conflict. It's a form of social interaction gihapon, yet social process ni siya whereby two or more groups consciously seek either to block one another or achieve a goal or to defeat or harm or annihilate another. So muna siya, naa sila common goal. Naa sila common goal. Pagit kasulod si Mr. Lamorin, may mga messages. Okay, wait. Okay, anyway, let's continue. So mo ni ang conflict. Interaction gyapon ni siya. For example, imo nang ginabaraw imong friend. Imong friend nga ganahan jud ko ni Lenny Lobrido. So kamaot ni Lenny Lobrido si kuan akong ganahan. Si Bato de la Rosa. Mo na ako sa presidential balls. You're in conflict. Dili mo parehas o goal. Dili mo parehas og idea. So that is one thing. Mo na nahitabo na kinahanglan atong i-understand na there is social interaction in a cooperative way and in a conflict way. Cooperative way, mo na itong ginahimo. Kamo, busy kayo mo, kapoy kayo mo sa inyong hangkuan, inyong mga ipanghimo. Ako po, busy po kayo ko. Karon lang, nagbiyahe ko, layo ko kung gibihayan, then balik lang ko din sa akong balay para naagitay klase kay schedule mo na itong klase. So, yet, we are here. We cooperate with each other. Ano man, kay gusto ta natay common goal. Unsa atong common goal? That is to learn. And me, I'm going to share my learning as well. So muna cooperation. Ang pinaka si tawagan na dili kaayo famous or infamous nga cooperation nga social interaction is conflict. Conflict. Kasagara na ay conflict. Ang conflict is a very dangerous thing because as you can see naingon diha, it cause harm or annihilate another or other parties. So ato ni siyang hisgutan in short ato hisgutan. Pero ang cooperation understandable naman na siya, no? Atong hisgutan a little bit unsa ning conflict. Okay. So pangitao ng conflict, no? Okay, later on. Diskutan na to a little bit kung unsa na siyang conflict, but in a short while. Pagkakaroon atong hisgutan kung unsa ning socialization. It refers to a lifelong social experience by which people develop their potential human
potential and learn culture. So a process in which we learn and internalize the attitudes, values, belief, and norms of our culture to develop a sense of self. So mahisgutan po nato unsa ning self atong i-define unsa atong kaugalingon. So when we talk about socialization, we are talking as a group or as a culture. Para sa Filipino culture. Ang Filipino culture, bisan pag-asa na mapadulong, ang Filipino, saba gina siya. Naagi na siya kuan, naagi siya iyang attitude ba nga, mailhan nimo nga mo na siya Filipino na siya. With that, kung ikaw po Filipino, mabantayan po nimo kato siya Filipino gito ba. So, makita nimo na siya. We call that one socialization, cultural socialization. Then we have also values, belief. Kung parehas mo belief, parehas mo Roman Catholic, o mag-usap po mo usahay, dali na mo magkasinabot. Parehas mo iglesia, dali na po mo magkasinabot. Parehas mo og norms, put pasabot, parehas mo og kanang gituhan. Then kani siyang tanan makatabang sa inyo to develop the sense of self. So it takes place in specific context, maybe it is culturally specific or deliberately shaping an individual. So mo ning socialization. Pero as I've said, kani siya nga part, kani mga definition of terms ani ako na siyang i-share when we are during our first module. But ako siyang i-discuss a little bit sa aron nga masabtan ninyo. So mo ni siya ang agents of socialization. The first one is family. Then peer group, then school, church or religion, then mass media, workplace, and then business. When we grow up as a child, the first socialization atong pagkahimuon is when we grow as a child is ang atong family. You have to remember and you have to understand. Soon you will be teachers. You will be BSED teachers, early childhood teacher. Kasabot pa mo unsay early childhood. And I know you understand already. Kung early childhood teachers ang gani, inyong tudluan kanang mga bata nga 3 or mga daycare center, mga daycare students or early kinders. So gagmay pa. So gagmay pa ang inyong mga tudluan. So that means you have to understand also ang ilang family background. Ano man, padungon kay ni bata, ano man siya pati mabadlugon na ni. You have to understand kay naay family thing ana, basin ay problema sa ilang pamilya. Ano man. First nato nga socialization is ang atong family. After sa atong family, we go to peer group. O ang mga bata kan dugayan ngita sila pamaagi magdula, dula sa silingan, dula sa mga igagaw. We call that one peer group. Then as soon as we go to school, we change. We have classmates, we have teachers. And then in our church, na may churchmate, then mass media. So mo na siya agents of socialization. Now, if you have a good socialization, it will determine who you are as well. What pasabot kung imong socialization makatabang na siya sa imuha kung kinsa ka, unsa ka ng klase nga pagkatao. If you are raised in a family of criminals, unya you are in a group of criminals as well, and you will be in a school nga daghang criminal, who will you be? So naida kong tendency ng imong mga pamaagi, imong ways, imong action, ang imong inistoryahan, it's a criminal way. Pero ikan ka sa buutan nga family. Ang imong mga peer group, ang imong mga barkada, buutan po. Ang imong eskwelahan, maayo po nga eskwelahan, buutan po nga eskwelahan. And then you have your religion, teaching you to do good things as well. And what you are watching every now and then sa mass media, mga maayo po nga mga programa. So, who do you think and what will be the result of yourself, who you are? The result will be you will be a good person as well. Dakog chance. Okay? So
socialization, it will play a big role in determining ourselves. So, puhon-puhon kung mahimo na mo teacher, and especially for those of you na parents na, kasi parents na din be, thumbs up daw be, pataas kamot ka ng emoticons lang, kanang ginikanan na nanay mga anak. Be, kinsa man. Oh, sagara diri dalaga ulitaw pa. Ha? So kung o nang nanamoy anak, nanamoy family, naminyo na mo kanang na-mitocons diha nga pataas kamot. Oh, pero wala pa, dalaga pa, ulitaw pa, approve lang, approve. Sila ka mo atong participants, o 6 lang, o approve. Si Erica, dalaga pa. Still looking kuno. Pati si Emily. Oh. So, puhon, if you have your own family, atong easy to it ng atong family is an agent of socialization for good people. Nga ma-train na to ang atong mga kabataan, puhon, kung na mo yung mga anak, ma-train nga they will be a good citizen. Kaya kasagara nga mga kanang problema sa society, they are called social deviants. Kanang mga badlungon ba? They have, dili maayo ilang family background, dili maayo ilang peer group, dili maayo ang ilang childhood. So, atong paningkamutan, kung kita karon, kamo karon dili maayo inyong childhood, paningkamutan nato nga mabot ang panahon na you will have your own family, maayo gyud ang ato ang childhood. So, next nato nga discussion ani, siguro kung lisod gyud kayo ang ato ang online class, I will be making a recording about family. So, and then that will be our final module before mag-end ang semester. So, maghimo ko another video na talks, it will only talks about family. Karon natay parts atong module output is about family, a little bit about family. Pero kay sa akong gikaingon kaninyo ganiha, ang Zoom meeting kuan lang ni siya, limited to 40 minutes. So akong paningkamutan nga mahuman siya 40 minutes. The rest I will going to record it and post it sa ato ang Facebook, i-post na ko sa ato ang chat group, at the same time I will i-post sa ato ang YouTube channel. Okay. So much for that. Mo ni siya ang social structures. We have social institutions, statuses and roles, social groups. So imo makita diya sa social institution, ang pinaka-primary is family, education, politics, economic, ug religion. Then secondary, sports. So kung ganahan ka mo doon basketball, volleyball, then you will have your interaction and you will have your social interaction in there. Mass media, science, health, military. Then we have different statuses. We have ascribe o achieve status. Ascribe put pasabot, wala na nimo gipili. Pag katao nimo Filipino na ka, so wala na nimo gipili. Ascribe na siya. Kung human na daan, padala na sa factory, apil na. Ethnicity, age. Ang age dili na mo na mapugnan. Paggawas nimo inana nga pizza ka ni gawas, pagkasunod bulan usa na kakabulan, dili nimo na mapugnan. Gender. Nanong lalaki man jud ko, nga gusto man ko nga mahimo kong babae pero laki jud ko. Gender dili nimo mapugnan, di ba? So tabangin niyo si Mr. Lamurin, di ko kuno siya kadungog. I-chat ninyo siya palihog kung saon. Gusto siya mo join pero di siya kadungog. Okay. Sunod, class. Kung pagkamata nimo, pagkatao nimo dito ka na tao sa farmer ang imong family. Dito rin ka. So muna class. Pero natay achieve status. Pasabot imong paningkamutan. Sa manako, wala ko nagtuo nga mahimo ko maestro. So ako occupation is maestro. Ako ni siyang gipaningkamutan. Education.
Oh, nanikamot ko nga makahuman ko usa ka kurso na panalinginan pa sa Ginoo, nadungangan og another nga kurso. Puhon-puhon ug napagay mas itugot pa sa kalangitan sa Ginoo, mahimo pa gyud og madugangan. So that is education. Income level, ikaw magbuot kung ganahan kang income. Kung okay lang ka, chill-chill lang, adira ko sa labor. Chill-chill raman. O labor, tindira o kuan. Chill-chill raman, lingkod-lingkod, gwardya, chill-chill. So, achieve. Uy, ano man na sir nga ang ascribe ug ang achieve na may class diha. Yes. Because if nataw ka sa usa ka pamilya nga adunahan and you change your life, na dili na ka gusto maadunahan, dito na ka gusto dito na ka sa pobre, pwede ya po na nimo achieve. Ikan ka sa pobre nga pamilya, unya nahimo kang nadunahan because it is an achieve. But pasabot imong gipaningkamutan. Then we have social groups. Sa kung gikayong kaganihan ay primary groups, and mo siya family members, close friends, and unya peers. Then secondary groups, schools, churches, and corporation. So, muna no? Okay. So, padayon ta. I hope si Lamurin okay na siya. Okay, there we go. Gender. Naani siya sa inyong first nga module class, so dili na ako ni siya usa-usahon, no? Okay, na naman ni siya. Then there mahisguta o types of groups. Primary mo na siyang family, secondary mo na ako na ato na nang discuss, no? Okay. So, nabalik na ni. All right. Family. Ang functions of family is reproduction of the race and rearing of the youth. So sama sa akong gikaingon kaniya, very important ang family. Why? If you have a good family, if you have a background of a family nga timanon gyud ta, then there's a great possibility nga maayo ka sa society. Okay. So, sunod, cultural transmission or inculturization. So kung pamilya mo unya inyong culture, diha magkatudloan sa imong inahan. Nga dapat ang babae magsuot yung inana. Diha magkatudloan sa imong amahan. So, dapat ang lalaki dili man dapat sa babae. Pero kung galing nakita nimo diha sa imong family ang katong mga bad attitude, imong papa mandapat palahubog, imong mama yaw-yawan kayo, there's a very big chance na puhon kung mahimo na kang amahan, mahimo na kang inahan, then you will do the same. So muna ang cultural transmission. Naapod ang inculturization. Estudyante sa akong asawa, wala sa sulod sa classroom, dito sa gawa sa classroom, kusog kayo mamalikas. Among matrace, naa dito sila sa slum area. Dito iyang pamilya, mga parente, nag-usar sila og kuan area. Ato dito tanan nga memorabers. Gikan sa gagmay nga yawa ngadto sa dagkong yawa naa tanan dito. Meaning mo na yan nadakan, sining kahay. Mo na yan nadakan. That is cultural transmission. That is inculturization or inculturation. So, muna atong paningkamutan nga kung we will have our own family pohon, we will have the right culture na itudlo sa itong mga anak. Okay, sa paisunod, socialization of the child. Kung sige kang istorya, suod kayo mo sa imong anak, then you will have a very nice family. Then, providing affection, a sense of security. The biggest want of this world, kan abang kagutom. Pinakadako nga kagutom diri sa kalibutan, dili gutom sa pagkaon, dili gutom sa pan, dili uhaw sa tubig, kundi dili uhaw sa affection.
daghang mga tao nga mga insecure nga naman kulang sila sa affection sa ilang family. Dili siguro sila pagkatao siguro nila biyaan dayon o asa baka naon sa binitabo munay kulang. So kita kung naka-experience ta ana as a during our childhood or as a person paningkamutan nato nga maputol nato ang maputol nato o we will make our own. Maputol na to ba dili ato yung padayon nun nga ang mama tikasan, ang anak tikasan, ang apo tikasan, ang apo sa apo tikasan. Putlon. So kung buutan ang anak buutan, dili ato na putlon kay buutan man. So sa na to pagputol, we will make our own. We will make our own socialization, we will make our own culture, and we will provide affection. Very important. Puhon, kung mga ginikanan na mo, maamahan na mo, inahan, very important in providing affection and sense of security sa mga bata. Ayaw mo kabalaka, ayaw mo na si papa, na si mama. Very important na siya. Mga gagbay ng mga butang, very, very important. Ano man, puhon, kung maabot na sila sa society, mag-work na sila sila sa ilahang mag-eskwela na sila, ilan ang madala, then they will be a good citizen. Then providing the environment for personality development and the growth for self-concept. Then in relation to others. So kung palaway, ang ginikanan, palaway po na ang anak. So unsa man nato? Atong tudluan, we will have the environment for personality development. So kung ulawon ang bata, pakita nimo kung ikaw ulawon ka, imong paningkamutan nga imong anak, imong tagang example nga dili siya mahimong ulawon. Ano man, i-develop nimo ang personality niya. Then self-concept. Unsa ko ka importante. Then the concept of relationship to others. So giaw man nagsumbong ang bata, naghilak, giaway ko sa atong silingan, yun sa mo ka. Mo na. Next time, kung awayon ka, ay ina siya nga ayaw ka away. Agoy ang uban kay mo ba? Sulong na dito. O sa man ka nga imong anak, dili man nimo na ate manon. Giaway man akong anak. To na, sila na nag-away. So, atong ate manon, nga naman, this is a very, kita man ang agent of change. Puhon, if you will be teachers, you will be teaching young kids. You will be helping as well, shaping their future. Nga mahimo silang buutan. So mo na usa sa family. Ngano man, ang pinaka-basic is family. Sunod na eskwelahan or peer. Pero ang peer, makita sa bata ang peer sa eskwelahan. Sunod niya nga nanay o ang tatay ang maestro. So mo na siya gikinahanglan nga atong i-understand ang family background, because teachers and parents work hand in hand. Dapat work hand in hand yun na. Dapat ang teacher dili kontrahan sa maestra, sa ginikanan. Bali naman doon. Ang ginikanan dili nila kontrahan ang maestra, ngano man, because they will help. They work hand in hand. Ang ginikanan dapat mutabang sa pag-growth, develop sa ilang anak. Okay. Sunod, providing social status. So, ang family, kita, ang ginikanan dapat mag-provide sa social status sa mga bata. Kani ato, ako din may namduman no, I was karang anang dili maayo ako experience when I was a kid. Pero kato ra pod na time. My parents are very supportive sa kuha. Gusto ko maapil og camping. So dagko na kay mga backpack atong mga hiking bag para sa mga maapil og camping. So ning gusto kong papa pa. Gusto ko maapil og camping. Wala ko'y bag. Binuang ay nunto kung binuang kay wala na po ko pangutana sa iya kay karon wala na ko'y time mangutana sa iya kay dili siya kay istorya. So mangutana ay ko gusto ko maapil og camping, wala ko'y bag. Sa ingon niya, naisa ko bag diha ug naisa ko. Ya, mo ni sulod ni mong gamit. So ako nga gusto ko na excited ko ma-share sa iya. Uy, sa kubag sako. Katawaan ko sa kong classmate ana. So nasubo ko. Subo ko ano time. So sa akong kasubo, pero wala na ko itong gigamit nga
Sa to siya ato ko sa igagaw na hulang kubag. Pero providing social status, usahay ang ginikanan wala gid nga wala. But na chance ang ginikanan nga mo explain. Explain na to. Nak wala matay nana. Pangitaan na to paagi nga mahulamta. Muni na. Usa na siya sa interaction during the sa family nga maka-provide og assurance sa mga bata nga okay, tabangan na ko sa akong amahan, tabangan na ko sa mama sa akong papa. So providing social status. So providing what they need. Matod pa sa akong isa ka kuan, akong isa ka amiga sa Thailand before, hangi ang anak, ma mo palit, tagay ko kwarta kay mo palit ko makaon. Ingon ang mama, wala mo kay kwarta na ko eh. Ingnan siya siyang anak, paluma-luma man kag pagkamama niya, wala kay kwarta. See? Dili na basta-basta, di ba? Ano man? Bitaw no, mama ko dapat na ako ikahatag. Pero dili po din nga sobraan lang po hatag. I-explain. Nak wala po ko'y kwarta karon. Unsa man ay gutom ka? Unsa man? Ngit mga untakan ana. That's part of interaction. So, class, ako usas ko sa kanang usa ko sa mga lecturer sa family life. If you have chance sa YouTube, you can watch, you look for family life seminar. I've done that many times, pero dili ako ang speaker, ana. There's another person nga, speaker. Talks about family and marriages. Very funny na siya, tinuod, and you can watch also sa YouTube ko say mga funny things about marriage, family and marriages. So, gapo na siya nga mga topic. Ako interesado ko ano ganahan ko when I was in Thailand, usa sa akong mga ganahan nga i-explain i-explore is the family. But through us aning society, culture and family planning, gamay ra man tag time, ako lang ikuan ang unsa na siya, gamay lang nga overview. Okay. Sunod. There are types of family according to structure. Pero dili nato ni siya kanang isa-usahon. Na conjugal or nuclear, husband, wife, then children. Mo ni siya pinaka-basic. Ug mo na siya gi-introduce din sa Philippines. Then we have consanguine or extended married couple, their parents, relatives, aunts, uncle, cousin, nag-usara. Napuna diri. Sa tuwa. As of the moment, nagpuyo ko sa balay sa akong ginikanan. Kaya akong papa, PWD naman. So, ati manunon, o mubiya po ko, akong papa rag mama. So, wala ay mubantay nila. Then we have blended or reconstituted families. Parents have a child or children from previous marriages. Then they form a new family and they live together. So we have also polyandry. One woman is married to 2 or more men. Polygamy. So dili na ito class. Wala man tanangan doy anak. Ang ato gyud is monogamy. Usa ka husband, usa ka wife. Usa ra gyud. So kasagara man dinhi participants na to sa akong namo dinhi karon, puros mo mga babae. Usa ra gyud, no? Dili kay ikaw ra gyud ang nag-inusara na kong asawa, pero 5 ang yana. Dili maayo. So muna siya proper, muna siya accepted, social acceptance or norms din sa Philippines. Then we have conjugal or nuclear family. As much as possible, gina-encourage nuclear gyud. Pero dili matagdan nga napoy extended nga family. Pero diha ra gyud taman. So nuclear o extended. Pero naay mga few families nga naa sila blended, nag-anak, nag-ipon, anak pating gubuta. So usa na siya makahatag og social problem, maka-create og social problem. So as much as possible, gi-encourage gyud nga naa gyud tay nuclear.
nuclear nga family. That is, usa ka husband, ang wife, and children. Kung naaman gani ang parents mag-join, okay ra. So inana, no? Kay ano man, kini siya nga style na siya less na trouble along the family. So pabantayan ninyo kanang daghan kayo mag-away ang magsuon mo nimo na usa ka hinungdan ana tungod sa kanang extended na usa pa gyud blended o nag-away ang mga topic kay usa sila compound usa gyud na siya sa trouble. Okay, so sunod, alright, line of descent. Muna siya fraternal, maternal, bilineal. So pero kasagara ta fraternal man ta and maternal. So dili nato nasigutan kaayo. Okay. Okay, dinita sa power or authority. We have patriarchal, matriarchal, then equalitarian or egalitarian. So, kamo guys, tagaan ta mo panahon ha. Mangutan ako kay parang puwera ko istorya ay. Mangutan ako. Panahon na to sa according sa ako makita dani. Kung i-unmute kanita mo, kamoy tubag ha. Okay. Para sa inyo ako sa i-explain. Power or authority. Kinsay naay authority or power sulod sa balay. Patriarchal, when the father is considered the head and plays a dominant role in the family. Ano patriarchal? Matriarchal, when the mother or the female is the head and makes the major decision in the family. Equalitarian or egalitarian, when both the father and the mother share and make decision and are equal in authority. Be? Notana ko be? Kung unsa para sa inyo ha. Patriarchal, matriarchal, equalitarian, or egalitarian. Unahon ako si Emily. Emily. Wala na, natulog na. Nana ko set? Ang nalikare. Unsa sa? Equalitarian. Kanang, ouch. Oh. Equal sir, because kanang kuan ga-share sila og kanang ga-share sila decision sa ilang family. Silbi respect one another sa ilahang mga decision. Silbi ang mother o father nag kuan sila kanang na sila'y respeto sa decision sa isa. Okay, very good. Thank you. Isunod na to si Erica. Okay. Yes, sir. Ang sa imo ha, patriarchal, matriarchal, equalitarian. Same lang yapon, sir. Equalitarian. Equalitarian. Okay? No, me. Dili na ka ma-explain nga no? Dali na, sir. Dili na. Okay, sige. Sunod. Si kinsa man eh? Dili pa man ako siya, di pa siya kadungog. Okay, si Giselle Garciano. Giselle? Hello. Sa man imo ha? Para sa imo ha? Kwan sir, matriarchal Matriarchal imo ha? Matriarchal. Hina king wifi diri sir aki. Okay ra. Subot pasabot. Subot pasabot. Ang mama head sa family. Sir, putol-putol. Sige lang. Okay. Sunod. Asa sir ha, asa ang signal. Sige lang, kay i-mute lang tika. So ang mother is mo siya ang murag kanang loy. Sige.
Okay, wala naman siguro lain. Mo naman siguro to. Okay. Mo ni laylay man ta og ano, laylay man ta og unsay tawag ana. Idea. Pero pinaka the best is when you are a person, you respect another person. Either babae pa na siya o lalaki, naagi na siya respeto. Okay. But sa atong society, patriarchal is the one nga atong ginasunod. So, major decision, ang mahimong major decision, ang papa yun o ang amahan. Pero, it's a kind of gi-introduce na patriarchal siya, ceremonial ang patriarchal, but pasabot, nganong ceremonial man, makita diha nga ang make this decision ang papa yun. Pero, in a sense na gisabutan sa family, gisabutan sa amahan or sa father o sa mother. So it's a kind of equalitarian as well. So equal gyapon. Pero ang makita sa society, ang papa gyud ang makes a decision. So muna siya, pero lahi-lahi man og family, lahi-lahi og form of family, usahay ang papa kay kanang lungkoy kayo, ikaw na bahala diha lang. Sige, so tawag na siya matriarchal. Okay? Pero, kaya nga naman po, ang corporo, apo siya trabaho, pagka siya ikahimo nga choose, pero most likely, gina-introduce, especially when we talks about religion, when we talks about the Bible, ang lalaki yun gitagaan o kanang importance. Dili pud pasabot nga wala dili importante ang babae. Importance ang lalaki. Pero, gitagaan as well ang marriage triangle na siya class. Triangle. Ang top is ang Ginoo. Ang usa ka side kaning side ang asawa. Ang kaning side ang bana. So triangle na siya. So but pasabot dili na siya baliha nga ang usa mo naa sa ilalom, ana na sa taas na siya. Ano man equal ang asawa ug ang bana. Pero ang maghatag imute ka papi ha. Okay. Pero ang maghatag o mag-make sa decision silang duha. Pero ang head sa family ang papa. So most likely a form of equalitarian or equalitarian. So, sabta no? Ano man? Aron nga, ikaw bitaw ingon bitaw ko sa imo muna. So, power or authority mag-lies yun between sa inyong duha. Kay kamo may nang minyo, nagsabot man mo, dapat kamo magsabot kung unsa inyong himuon nga decision. So, para sa kuha, equalitarian ko. Okay, equal. So, kung maghimo og decision sa akong kinabuhi, para sa aning magtudlo ko sa PBCC. Nang ingnan ako akong asawa nga naay opportunity na ko ang magtudlo ko sa PBCC. So, ingon siya okay. Then nag-start ko og negosyo. Ingnan ako ang asawa nga mag-start og negosyo. Ako ay magkuan mo nimo na. Sabutan. Ano bitaw dili sabutan class panitan sugod ko negosyo kapoy kay ko paguli nako sa tulog ko. Tama ka rin akong liog sa kong asawa. Ang tulog-tulog mo ganihan anay bata diri mo non bla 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 bla. Away na. Ano man dili siya prepared. Kay wala siya nitugot sa imuhang plano. Pero kamong duha nagsabot ana. So walay possibility nga mag-abot mo sa away. Ano man? Iyo man sinabutan duha. So no, mo na siya beauty sa equalitarian. Kung patriarchal rapod, ayun na pa na nga, ato talito. Palit tag bukas. Mais lang. Nya kay dili wala na anad ang asawa sa mais. Tinluya. Unsay kuan? Unya paabot sa panahon, nilakaw ang bana wala gid diha. Dili makadesisyon ang asawa. Walay bugas. Dili magpalit og bugas kay katong ang nabilin nga kwarta para to bayad sa utang. Unsa na lang? Matriarchal pod usa ray magdesisyon. So dapat
magtinabangay. Okay. So muna no? Sunod. Personality. Dominant pattern or attitude, feelings, and behaviors. Sociologists call it the concept of self. Usa sa ato ang module output karon nga kani human anihan makita man ninyo ang module output. Maka-define po ta atong i-redefine kung kinsa ta unsa ni atong self. So usa sa mga basic nga mga nga makatabang who we are in a society is ang atong personality. So ang important components sa atong society is id o ID. Kita unsa ni ID? Basic needs drives the desire that are present at birth, the animal nature of human beings. So muna siya, id, atong basic na needs. Then we have the super ego, the conscience, the conscience which constrains the id. Then we have the ego. This mediates between the id and the super ego that balance the two. So muna personality. We will not discuss much on that because we have another topic on that. Malagi-lagi na natay cool gamay ra gid ang ato ang time to be discussing that one. So maybe during the semestral break I will be discussing about personality development. Ako input sa akong YouTube channel. Ano man, importante po na siya and it's a one thing we can learn more. But in brief, personality is we can choose our personality, we can teach our personality, we can train ourselves. Muna siya. Okay? Self, a person's conscious recognition that he or she is a distinct individual, is part of a large or larger being. Muna siya. Self-actualization, esteem, love, and belonging, safety, needs, psychological needs. Muna gikinahanglan. Karon, there are a lot of people out there nasa gawas, himo sila social deviant, palahupog, kawatan, badlungon, mamato, kusog kay mga anta para sa kusilingan karon daw. Tan kusugan gyud mag music. Well, okay ra po kay dili ko mag music so save kog kuryente dinhi. Ang problema ani og tingbayad sa kuryente maningil siya kay naminaw ko apil sa music. That's a problem, that's trouble. Pero daghang mga badlungon sa society. Muta na rin ta nga ngano badlungon magkini sila ngano mga dungol man because there are dili nila ma-recognize ang kinsa sila sa ilang self. Nasa sila mga panginahanglanon. Nasa sila mga panginahanglanon. Kulang sila o connection. Napos sila kulang sila o respect, kulang sila recognition. Muna siya mga kanao, self-actualization, esteem, love, and belongingness. Wala kay sila amigo, munang magpapansin. So muna yung problema. Okay, next, hierarchy of needs according to Maslow. Kani si Maslow class, author ni siya. Na siya mga, as individuals natin siya pasunod ng mga needs. Biological, air, food, drink, shelter, warmth. Uy, naapod ang sex. Usa na siya sa itong topic, no? Sa family planning. So, pag minyo na, ako na yung istorya, before na ko malimtan, ako na gusto madunggan gikan ninyo gikan sa kuha. Usa ka trouble, pinakadako nga trouble sa family, daghan kay trouble sa family, palahubog ang bana, gamay kay income mo ni muna. Pero summary na to na ngadto sa duha. Ang kasagara nga problema sa magtiayon sa family, sa magtiayon to be specific is number 1, kwarta or finances. Kung daghang utang ang asawa, daghang utang ang bana, walay kwarta, walay utang pero apoy kwarta, trouble na siya. Daghan kay mga daghang problema nga makonek ana. Maghubog-hubog lang gyud ko kay naghubog-hubog ang bana. Gamay lang gani kayo maggunahay. 200 lang adlaw o 250 ra kay labor. Kuan pa yung lapad hubog-hubog, ang lapad tagpila man.
Okay, palit og bugas. Palit og bulad. Napay bayron ng utang. Inaay 5-6. Usa na siya, trouble na siya. So, kung usa no? Sunod, sex. Duha ra kita siya. Sige kabalibaran si Mister. Iyon pa sa mga istorya sa tambay. Sige ka balibaran dito sa imong balay. Dili ka pakanon sa imong balay. Asa man ka makaon? Mangita gyud kag kaon ngadto sa ubang balay. Ilambot pasabot. Manchik sila kasi sige mo sila kabalibaran. Kani pong lalaki, dili gustong balibaran bisan dai ito ang ilang asawa magsige na lang yung trabaho, sila wag yung trabaho, sige lang shot discipline. Pag ulit sa balay, manguhit pag yun, tingin kapuyan na ang asawa. Trouble. Na tendency ng magulang. So, during our face-to-face class, mga palangga, when I make this discussion, bibo kayo may maabtan kung may among ang klase kaniadto taman ra sa alas 9:50 sa gabi during night class. Maabtan gud mig 10:30 usahay. Okay. Kani nga mga discussion, mga tinuod mga nga discussion. Pero since naamataan ni nga situation na magita ni nga modular classes unya na pagitay mag-online class pagita niya minus pid ang signal. So sige na lang. Pero gwapo kay na siya. Murag katawanan ni siya para sa inyo ha, pero gwapo kay pinaka-basic na problema sa magtiayon or sa family, finances, then sexuality. Okay? Then we have safety, love and belongingness, esteem, self-actualization. Mo ni siya ang mga gikinahanglan nga mga basic nga kinahanglan sa tawag na self. Okay. Then mga theory man ni. Okay, mga theory naman yun, no? Atong ipadayon. Okay. Ito na lang skip. Okay, there we go. Nanata sa module output. Module output. Kung is possible, inyo ni screenshot. Mr. Lamorin, welcome, nanaka. Pero i-mute ka. Okay, module output. Exercise. In an A4 bond paper, make a list of ways to avoid conflict. Choose one that you think the most effective for you and explain why. Okay. Naghiskot man tayo conflict kaganiha. In passing raman to, dili mo kayo ito naka-discuss yun nga. Kanang thorough yun nga discussion. Mag-research mo ang mga pamaagi to avoid conflict. Usahay, dili maging malikayan ang conflict, but how to handle conflict. Find ways how to avoid or handle conflict. Dili maging nato malikayan ang conflict. Bisan ganing mga igsuon, magdiayon, magka-conflict man gyud. Unsaon nato ang pag-handle sa conflict. Then manghimo og lista ha. Manghimo og listahan. Inyong ilista-lista sa pag-handle ang conflict. And then magpili dayon mo og usa lang. Nga makaingon mo nga, this is the best way to handle conflict. So, tagaan na mo time nga mag-research. I-research inyo, inyong lista sa A4 bond paper kung unsay mga ways o mga pamaagi to handle conflict. So, sipiat ni ako diri, ibutan ako avoid. We cannot avoid conflict. Naamag gina-permanente ang conflict. So, muna siya inyong ilista. Dayon, magpili din mo usa unsaon ninyo to handle conflict. So may pag-handle ang conflict. So among kinako, magpili mo usa. Dayon, i-answera ninyo ngano nga kanang importante ni siya sa klase. Ito
Okay, there you go. I-explain nga nung effective ni siya para sa imuha. Imo i-explain. Sunod, assessment 1. So, sa A4 bond paper man ni, kung maigo pa sa katunga ang assessment 1, pwede rin niyo ibutang sa second half. So, ang exercise, inyong ilista sa ibabaw, pwede ra. Dayon ang assessment sa ubos, okay ra po to save bond paper. So, assessment 1, in brief, describe your family. Mamubo lang ang description sa inyong family, unsay mga values nga naa sa inyong family, unsay mga butang imong i-describe ang imong family. Then unsa mga butang nga kanang kayon ka nga proud ko sa akong pamilya. Then unsa nga mga bahin sa imong pamilya nga makaingon ka nga kinahanglan i-improve. So muna siya assessment 1. So exercise talks about conflict. Assessment 1 talks about family. Pwede ra na siya ibutang sa usa ka bond paper. Pero dili gani maigo, kuha na pud kag another bond paper. Sunod, assessment 2. Assessment 2, ubay-ubay ni siya, magdako-dako ni siya. Kay mag-drawing ka og personality tree. Tagaan ta mo example karon. Mag-draw ka og personality tree, drawing. Dayon butangan nimo og gamot, butangan nimo og lawas gid sa kahoy, naaman lawas, branches, mga sanga-sanga, dahon, buds. So many buds. Kada bang iyang wala pa na purmang bulak, panahimong bulak. Dayon prutas, flowers, unay tunok, tangan nimo tunok. Kada bahin sa kahoy naa na siya meaning. Roots. Isulat nimo dito sa roots unsay naka-impluwensya o unsay imong mga belief. Mga influences or belief. For example, influences, parents, uncle, auntie, belief, do good things to others. And then, mga belief, mga pagtuo nimo. Muna siya sa roots, sa gamot. Imo siya isulat dito. Dayon, okay. Dayon, excuse me, kinalubat. Ang isa, trunk. Usara man gina ang trunk. Usara man nakabahin ang kahoy. Life structure, and particularly aspects that are quite firm and fixed. Unsay mga butang sa imong kinabuhi nga moingon ka nga fix na gini. Ako na gini. Unsa man na siya? Para sa ako, moingon jud ko sa akong kinabuhi nga ako, sa akong pagka-ako, I am firm, I am decisive. But pasabot mahimo jud kog decision sa akong kinabuhi. Unya unsa pa? Sigaw sa akong pagka-decisive, I am futuristic and open-minded. Mo na siya. Unsay naa sa imo ba aspect sa imong kinabuhi. Kay jud ka nga firm, dili na gina siya mabago, fix na gina siya. Sunod, branches. Mga sanga, relationships, connections, directions, interests, how they spend time. Relationship, yun kay imong asawa, good relationship with my wife and kids, imong connection. I am connected to somebody, blah, blah, blah. Asa ka padulong, direction. In the near future, I will be a basic teacher, a very successful basic teacher. I am interested in sa imong interest. Dayon, during my free time, I travel, mag-flower ko, na siya sa branches. Leaves, mga dahon-dahon, information and knowledge and source thereof. Sa imong information, imong knowledge. Sa leaves, matanya siguro ka nga ang information imong ibutang diya, ako sa ko ka kuan basic student, nag-eskwela ko 3rd year, sa pagkakaroon nakoy kuan maka subject nga mo ni mo na mga knowledge imong mga nahibaluan. Then buds, katong wala pa nahiporma og
bulak. Unsay hope nimo for the future? Kaganiha kato nagpataas nga mga dalaga pa nga akong gusto nga sa near future makita ko husband nga buutan, guwapo, tall, dark, and handsome. Mo na kasagara no. Abi ninyo class kaniadto ako giampo sa Ginoo na makita ko asawa parehas og karakter sa ako ang mama. Kung mama buutan niya akong mama. Maliguol na akong mama mo hilak na gina siya dili siya mangyaw-yaw. Mao gid akong asawa nga nakita mo gihatag sa Ginoo sa kuha. Pwede nimo na ibutang sa imong future, hope, buds, fruit, unsay imong achievement, imong mga nakabot sa kinabuhi. Ika first honor ka sa kinder, dayon second honor na pagka grade 1, pagka grade 2, third honor, pagka grade 4, most talkative na. Mga na ba? Fruits, mga achievement. Then flowers, what makes them special? The strength. Unsa may imong kusog? Unsa may nganong special man ka? Kinsa man ka? Kubuutan jud ko nga pagkatao. Mayon ka dito. I'm a good person. A kind-hearted person. Munay flower. Thorns. Unsa may mga kalisod sa kinabuhi, challenges, traits and difficulties imo na ibutang. So, ang inyong personality tree class magporma og inani. Ana na ang porma sa inyong personality tree. Okay. Na diha no? Muna siya personality tree ninyo. Na diri ang roots, ground, trunk, na diha dreams, hopes for the future. Inana inyong personality tree. Okay? So, mauna siya. So, ang ato module output, tulo ka buok. Exercise, katong ways to handle conflict. Then, about your family, short description about your family. Then, personality tree. So, ay mo kabala ka, kaya ako ni picturean ang inyong module output, ako ni send sa messenger. Para nga, hindi man maklaro kay. Siguro nagsulat mo diha ni, o hinay inyo ang internet. Pastilan, uy, naunsa naman ito nga, na next naman si sir. Okay. So, muna. Naipahutan na, pataas kamot, kaya akong i-unmute. Ako rin unmute ha, pataas lang kamot. And show. Stop share. Kisa na pangutan na, taas kabot. Kaya pangutan na. 7 na minute kabuok. Na mga pangutanan nyo diha. Kung namoy pangutana, mag-anak lang mo ba? Mag-raise hand ba nga emoticons? Kaya akong i-recognize. Giselle. Sige, Giselle. Ako kang i-unmute. Natuplokan, sir. Natuslukan. Sir, wala, sir. Wala di. Wala di ay. Sige, wala. Isa pa. Ulit pangutana. Pantay bitaw mo ha. Wala mo pangutana. Kasi maulaw mo. Ha? Mr. Lamorin, naabot na gika. Makanungog na kasko ah. Approve dabi. Approve. So wala na yung pangutana? Okay. Wala na, sir. Wala na. So klaro no? Anyway, recorded ba niya ato ang meeting karon? So kung na mga parts ato ang akong discussion nga dili klaro, ma-view na po ninyo ni usab, inyo ni siyang i-view. Unya, as I've said, katong module output nato kaganiha
ako tong siyang i-screenshot and ako ipadala sa inyo ha. Dayon ako ipadala sa inyo ha para nga maklaro ninyo kuan. Kinsa man ay naglaag-laag o nagpayong-payong. So ako to siyang i-send sa messenger aron maklaro ko sa inyong module output. All right. I hope tanan nakapasa na no. Ipasa na ninyo inyong mga modules no. Hopefully tomorrow makaadto ko sa school makuha na ako ang inyong module, the first one. Karon ang inyong kaning module output nga naa karon dinhi, ang submission will be sa akong email. Email lang, email. Ganun din mo mga message din eh. Okay. Akong email lang ninyo i-send. Ako i-send sa unya ang akong email. Kung i-send niya din sa atong chat group. Aron nga dili ninyo mo mag-handle, dili mo mag-ato sa school para sa ako ang module. So i-email ninyo pero dili ko gustong usa-usa ang email ha. But pasabot if example si Miss Emily Moreno katong iyang output tanan, kanang imong output tanan usa ra ka email. Okay. Dili kay example ra ka Emily ha, na ikaw mo gud nas kung tubangan no. So example si Emily mag-send siya og exercise, send siya picture sa exercise, send niya ang email. Pagkasunod na po nag-send na po siya assessment 1, email na po assessment 2, dili usa ra ka sendan. So isa ra ka emailan. Okay? Kay para dili ko maglibog. Ayaw mo yung tagsa-tagsa. So since 12 ra man mo kabuok, minya ang usa gani murag nakakuha naman din siya ani nga naka-take up na siya ani nga klase. So 11 na lang gid mo. Ma-entertain ako inyong email, dili ra kay daghan. So email ninyo sa kuha ang inyong module output. Unsa nga module output? Kaning karon. Kanus-a. Gaanta mo date ha. Okay, calendar. Samanta karon 17. October 17. So tagaan ta mo og ample time. Sige. October 26 ang inyong email. Tanan. Isa ninyo sa kuha October 26. But pasabot pag October 26 mahuman na ninyo, mapadala ninyo sa kuha, mo na siya atong deadline. Anong sayo kay sir? Kay naa pa tay last nga module output. Ay mo kabalaka sa last ato nga module output dili daghan. Okay? Dili daghan. Nya simple raman ang akong ginapangayo sa inyo nga mga module output. So, take note, October 26. Okay, mula ato ang tingpasa through email. So later on, akong i-post akong email sa atong group chat at the same time ang pictures ato ang ato ang module output. Okay? Approve. Tagay ko yung approve nga emoticons, dili mo ganahan. Okay, very good. Si Miss Kanha. Ikaw na, Miss Kanha? Ikaw lagi. Lahi magod imong ngalan diha oh. Sige, si Emily. Nangita pa sa approve si Erica o sila mo rin. Si Miss Graciano kay nagpataas kamot. Ang ganihan mo no? Ganihan na. Okay. So, I hope everything is clear. Wala na mga pangutana. If ever natay pangutana, since kay hapit naman nag-warning ng ato ang Zoom, nataas-taas na atong discussion, na may pangutana, just ask your questions sa ato ang messenger. So that's all for now. If ever gusto niyo i-watch again ang ato ang video or atong discussion, you can watch again in our YouTube channel. God bless. Bye-bye for now. See you next time. Bye-bye. Bye, sir. Thank you. Okay, bye-bye. Thank you, sir. Bye-bye. Thank you.